ta guys. Kay takas nagbubo. Tumuguhan. Bato-bato raman. Eh. Ano ito? Bati nabutang kilo. Kay ngil at tanawon. Rasada labong. Yap. Nabuhay ito kang sila. Yabunuhan na ng nanay. Kaya kong sakyanan to. Bati guna. General cleaning. Kitas mami tiri nag-TikTok ba? Ha? Kitas mami tiri TikTok. Oh. Kay. Nag-general cleaning. O glass clinic. Ano mo dito nood? Ma. Uy. 3 minutes. Wak pa na uy. Upload ba dahil nag 3 minutes? At ang ipalitag snack para kas katapuan. Gamay raman po. Tiyo! Pilingon po ka. Ikaw pa'y palitan. Hindi mo ma-appreciate. Pag ma-upload na, 10 minutes. 15 minutes. Buko pa-upload og 3 minutes. Naglarag na giring. Diba guys? Tayo matanaw sa 3 minutes. Lapis! Kita ni Biba ko. Ha, si Janay? Yasa man. Kinsa to na? Nga mo uli. Kinsa to? Kuya. Daghan sila mo. Nilamig. Di man ikugon. Di ikaw ni kugon. Maapa. Sa tuwa. 6 minutes. Paghuwat lagi diha. Apurado ka dugang taga-video. Gila mo ko. Abtik. Abtik na kuan. Pagkaon. Pa. Abtik na din. Palit. Diha ko gigukod ganina. Dara ka di mga badiha. Di ag-ex ni Kuya Eji. Pag-ibig ko yung maapaw, umihiyaw sa tuwa. Hindi ka rin kamot.
La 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 la. Ha? Bao? May lami gunahan kay bato-bato. Kita. Tambok. Wow. 6 minutes na. Sabon ni masih pemaaf. Tuwing umuulan, huwag kakabaw. Aray ko. Ano man yung hilingan dyan eh. Tigbak na ni. Anak dapit? Mag-campfire ko. Kumpayro. Dakap og manok, sukba. Mi Masunog gani. Sunog og pasunogon. Nya ako maapil kalsada. Og apilan. Sunog. Tiririri. Hala. Mother. Wa na ni surrender naghang taga video. Ako ni mitiwas. Dako sili ang bukbukan. Higi abunuhan ng nanay.
Basin daghani bunga. Bunuhan na po ni sunod adlaw. Kamugay guys na nabuhi. Na. Da ni udlot.